Babe? Ha? Asa ka pa dong? Anong marag spotting kay karon? Oh, manglagra mi sa akong mami ko, bebe. Amo ba? Asa man mo pa dong? Pang chicks mo? Buang, magtambay ra gud mi lang Brian. Aw, mula ka sukog ako. Lakaw gud yang imo, sa pungkol ka. Mayag ni mamigan ako. Nya imo sa ning patulan. Buang ka, klaro nang dili. Aw, di man di ay. Nganong inana ra man jud ka? Nganong musugot ra man jud ka mulakaw ko nga di ta magkuyog? Nganong di kita nang lakaw? Nganong inana man imong naw? Di ka ganahan magkuyog ta? Ganahan man. Ay na lang. Klaro kay napugos ra ka. Wala, biboy. Ganahan ko magkuyog ta. Saba diha. Plastic kay ka eh. Wala ko'y gana. Ikaw, pagkuyog na dito sa mami ko. Dili lagi, babe. Ganahan lagi ko. Sorry na. Babe, sorry na ba? Seryoso ka or dili? Seryoso lagi. Ganahan lagi ko. Sorry na. Sige na, aron malakaw na ta ba? Sige, God. Kaya namugos naman jud ka. Ang easy ba ya, oh? Usahay, babe, no? Kay clingy ra kayo ka. Egit! Shout out to Chum Pabon, Golden Key, and Arnel Angana. Comment clingy for a shout out on our next video. Hey guys, it's me, Dadang Dave.